Unsa? Mabdos ka? Oo, ma. O kinsay amahan? Si Migs, ma. Kinuo ko in taon ni mo, oy, Christy. Iyang pamilya na hibaw na ba? Uwa pa, ma. Uwa pa sa dako sultihi si Migs nga mabdos ko. Ay, naunsa ka man in taon, anak. Nganong kituyuan man na nimo nga nahibaw ka man unta nga way gusto iyang pamilya nimo. O niya, unsao naman na ron. Pahibawon lang una ako si Migs, ma. Ay, nahala, sige. Pahibaw ah. O kung manubag mas maayo. Pero kung dili, ayaw pamugos. Oo, ma. Ipakuha ta na. Nabuang ka? Imong anak imong ipakuha? Christy, dili pwede. Wa pa ko ikabuhi ninyo. Eh, bawa bitaw ka nga, nagsalig pa ko sa allowance nga ipada ni Papa. Nga tuas gawas. Ang nagtuo ka nga, padalahan pa ko nila kung may baw sila. Na nakapamabdos ko. Supag gani kayo sila nga nung ikaw may akong giuyab. So ingon anak na lang? Wa ba kayo mong kaugalingong desisyon? Migs, dako, nakaumi kabuot na ka. Christy, di pa na ako kaya, okay? Migs, maluoy ka. Maluoy ka na mo. Pasensya na. Pero di pa sa guandam. Duhan na lang katuig ang akong paabuton ug makahuman ako. Salbahis ka. Parehas na nagagustos na hitabo na to. O niya nga ako rin kinabuhi ang maguba. Mamang gani nga ipakuha ta na. Dili ko. Oh, Kung dili ka mga mana, okay ra. Basta kay buhion mo gining bata, ah. Christy. Christy, anak. Giingna na ti ka nga ayaw lagi pagsigigilak. Kay dili na makaayos imong bata. Ma. Sorry, ma. Kung naguna-una pa lang unta ko, nag-eskwela pa unta ko ron. Nataganutan ako katumanan imong pangandoy na ko. Nga makahuman gid ko. Sa tinuod lang. Nahugno gyud ko pagkahibaw na ako. Pero dili sad kaya sa akong konsensya nga ipakuha mo ang bata aron lang makahuman kasi mong pagtuon. Dili ka na mo isulbad, anak. Ma. Abi nimo. Kadtong wa sad ko barugi sa ibong amahan sa dihang gimabdos pati ka. Perti sa din taon akong guulaan to. Nagsigi kog hilak. Pero sa akong huna-huna, ako mao'y alkansi kay samtang ako, guol kaayo, asi ato naglipay-lipay lang. Honya, may puruhan pag yun nga madaot ka sa suod. Kay matod nila, kunon sa batio ni mo sa dihang nagmabdos ka, sauon tanan sa bata nga naa sa suod sa imong tiyan. Maunang paningkamot nak para sa imong anak. Ay, wa man tuod ka makatiwas og eskwela, pero bisan sa imong pagkainahan na lang. Ipakita na ako nga angay kong ma-proud nimo. Ma. Gusto sa mama. Kinahanglan maning kamot ko para sa akong anak. Ugma dayon. Mangita akong ka-applyan nga trabaho. Ay, salamat in town nga na-hire na ko. Ug baka sugod na dayon ko ni Kalunis. Yun na. Si Mix man na sa unahan nga naglakaw. Dili ko mahimong masayop. Siya gid na. Og may kauban siyang babae. Magkagnong. Tuyuan akong dasmagbi. Ikaw, cute. Aray! Uy! Uy, Unsa man kanimo ka magtanaw sa imong gilaktan? Christy? Miss, sorry
Sorry ha, wala ko tuyo Pero in case nagwa ka mahibaw, kining akong gimabdos ron, siya mo yamahan ani nga wa niya barugi. Oh, Pero ayo kabila ka, dili ko mo samok pa niya. Ako lang gipanawang nimo kung unsa ni kaway ayo nga pagkalalaki. Christy! Pasagdi na lang tong tawhanan ako eh. Wa siya'y ayo. Naibaw ka na ma. O dili siya angay kawilihan. Kana. Angay kang mag-focus na lang sa imong anak. Kay pila ka buwan sukad karon mga anak ka na. O ma, Oh, asa man mo nak? akong ilaag si Nathan ma. Isaad manggod ko ani niya tong sang adlaw. Unya, off man sa nako ron. Ah, mao ba di ay? Mao ding lipay kaayo. Hala, ato naman ni Mama sa mall. Pastilan. Kalipay, baya niya. Good boy lang dito, ha, apo? Dili magpabadlong ni mama, ha? Lola, ato naman. na, excited kayo ma. Naala, sige, sige na. Ato na. Pag-amping mo. Oo ma. Nak, stay behind lang ni Mama ha. Mag-withdraw sa ako aron natin money. Okay, okay, Ma. Man ako withdraw. Asa man is Nathan? Nathan? Oh, ay pastilan. Tuwala day sa King Distol. Nak! Oh, huy! Ano naman kay lollipop nga gigugtan? Gipalitan na lang ako, ma'am, kay... Oh, Christy? Eric? Oh, so... Buwag na din mong migs? Ooy, hagbayra. Nathan, nak, ganahan pa ka-chicken? Yes, yes, Ma, please. Wa magabong ka mausap, Christy. Mas disamot pa gani kagwapa. Ikaw, sad. O, aghapon ka ba usab? Hangtod ron, kusog gihapon ki ka mag-ulog-ulog, no? Dili ka, no? Sa college pa ta, tinuod ka tong... Akong gisulti nimo sa una. Paagin na ako binuang kay... Kay ba mo kong basta ko nimo kay klaro mo kayo nga in love kay kang migs. Di kita magstorya sa akong life, uy. Ikaw na sa itong istoryahan. Kabas naman ka. Wa pagit ka maminyo. Papoy? Uyab, Doon ako to pero buwag na. mau ba? Nga naman, wa madasi mong charm. Ako may wa madasa ilang charm. Bitaw ang tinuod, Christy. Tingali sad kay nangita kog parehas nimo. Mo siguro nga to drone. Single gapon ko. Eric, Bitaw. Mga tinuod. Amot ba? Bisan pila na katuig ang nilabay, no? Pero makaingon ko nga hangtod ron. Napagiday ko yung na-feel ni mo. Kaysa dihang nakita di kagbalik. Mura sa ibalik na ko ang tanan pag-una pa lang. Eric, Basin pa dahi. Doon na tayo chance ron. Eric, ako sa naman ako na please. Sige ra, Chris. Wala ko magdali. Andam mo mapaabot. Kung doon na kay gusto, sugta. Maayo ka, ma? Ay nga nung dili man. Parihas man bitaw mong duha nga single. Dili pa ka anak, nak, na ay willing nga mga mahan sa imong anak. Ma, Tinood ka? Imo na kong bisugot. oh Eric, Salamat, Christy. Salamat kayo.
Ako isa, di mo nga, dili ka magmahay sa mong pagsugot ako. Mahal kita ka. Salamat sa Derek. Mahal sa tika. Nathan, To. dali, pili og sinina. Ako'y bayad. Ikaw ha? Imo na ginag-spoiled ug maayo si Nathan. Gusto lang akong ipafeel niya ang wag ipafeel sa iyang amahan niya. Thank you, Eric. Christy? Mix? Hi! So, kamo gidi ay. Yeah. Actually, ni Ami kay nangita ming daan og mga kinahanglanon sa among baby pohon. Maayo hinoon. To, Eric. Anang ko niyo. Sige, sige. Ato na ibay para nimo. So ka muna rin ay, Eric. Oh, by mix. Og nalipay kay ko kay bisan og wa ko niya sugta pag college. Pero at least karon ako ang iyang last. Sige ha. Una na lang ni kay magbayad pa mi good. Sige, bye. Dreamer, I'm lying here with you, baby. You take Nakita na ko nga gusto si Migs nga ipalaila nako siya siyang anak atong higayon na. Pero para nako, dili pa husto ang panahon, ingon man ang lugar. Ug dako kog pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa akong naagian, naagi hapon siya kitagana nga lalaki nga para nako. Nga grabe ko kapinangga ug kamahal, ingon man ang akong anak. Ug pohon, nagplano nami nga magpakasal mi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Christy nga taga Lanao del Norte uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkalahan, I just fall in love again. and oh, why? Just when it happens every time. Ang mong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi yung naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulamanon, handamanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handamanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Heaven is